So mga katropa, itong mahinabi karon si Dato Sinaligan Hari Sumbungan, ang Malaybalay City Tribal Chieftain mga katropa, kay usa siya sa nahimong hinungdan o giduulan mga katropa sa mga elders, tribal leaders diri sa tuwa sa labi na sa syudad sa Malaybalay aron mahimong mahusay ang usa ka problema diri sa may sitio Mahayag, Barangay St. Peter, Calabay nga Hunyo 15 pinaagi sa tuang dato nabalik ang relasyon mga katropa sa kasundaluhan sa It-IB o ang pamilya Buscada mga katropa. Dato, mayo nga adlaw. Mayong adlaw kanatong tanan. Dato, usa ka no sa nahimong hinungdan og tulay para maputol ang mga kasakit nga gibati sa pamilya ngadto sa atong kasundaluhan sa It-IB. Kaya sayod man kita tong Hunyo 15 na hitabo diya sa may Bukirong Bahin sa Sitio Mahayag ang pagkawala ni Ma'am Ninita Buscada dato. Kanang tanan, kami ang tribo nga higaonon sa Upper Pulangi. Panahon nga adunay sama ni ining sitwasyon. Tungod kay mga dato man mi o mga bai man mi, hinungdan nga gika sabot-sabutan namo kay aduna man mi kaugalingon nga kultura o tradisyon. Nga kun adunay kagubot labi na diha sa ancestral domain, kinahanglan magbinayluay sa maayong pamaagi para nga masulbad ang maong problema. Kini dato usa ni sa tulay karon nga nahimong nibalik ang relasyon sa kasundaluhan ang pamilya Buscada og wa na mga kaligot-got dato sa matag kasing-kasing nila. Usa ni siya nga mga pamaag. Pinaagi sad sa pagduol sa pamilya Buscada, gigamit ang tribal chieftain sa St. Peter o labi na gayud ang barangay IPMR si Dato Janjan Lailay. Siya ay gigamit og miduol sa ako isip amahan sa tribo sa Upper Pulangi tribal chieftain. So among gikukos-kokos og among istoryahan ang maong problema nga husayon pinaagi sa kultura ug tradisyon. Kay lisod man aduna may kultura ug tradisyon nga ang tanan-tanan problema labi na sulod sa ancestral domain kinahanglan lingkuran sa mga dato. Hinungdan nga nasulbad, hinangyuay, negosyasyon, hinungdan nga karong adlaw nahimutang gyud ang paghusay sa pamilya Buscada, pamilya Aninayon, pamilya Dasyon. Labi na ang atong kasundaluhan, ilabi na sa It-IB, so nag-among giistoryahan nga ato ning lingkuran o ato ning husayon pinaagi sa kultura o tradisyon. So kini dato adunay mga saad ang atong kasundaluhan para sa atong pamilya Buscada. Pananglit og dili matuman unsay posibleng mahitabo nini. So kining tanan naa naman tong hap-hap, naa naman tong bangon, naa naman tong gihapos. Ang usa na lamang ang paabuton pa nga kanunay ipahinumdom sa atong trupa sa kasundaluhan mao ang usa ka scholarship sa duha ka bata nga babae og isa diha mao ang mahimong sa anak sa maong hingtungdan mahimo silang regular army sa usa. So kana magpadayo na sa mga ulahing panahon kung kinsa man tong malimot sa maong kasabutan kana adag dako nga tulubagong kana kung kinsa man ang malimot sa maong kasabutan nga gipirmahan og ula ang dugo sa baboy ug manok para maoy mupalong ug para siya muhawas sa nasakitan nga pagbati. Sa tanan nga nakadungog sa nahitabo niadtong miaging Hunyo 15 karon nga adlaw nagtagbo ang mga dato, mga leaders, mga kasundaluhan diri sa Sitio Mahayag aron sa paglingkod sa maong problema. Karon nga adlaw akong i-declare nga kadtong problema nga miagi nahusay pinagi sa maayong pagsinabtanay. Unya ang kalinaw maangko namo tungod sa usa kapag himo sa ritual ug isa kapag himo sa tampuda ug balagon. Sumuna karon halipay mi ug ang tanan nakadungog niini. Kung kinsa pa may laing nga mo istorya nga mauna siya wala makuan na muhangyo kami nga unta dili na nato na istoryahon kay kana nasulbad na
pinaagi sa pagsinagtanay sa pipila ka mga pamilya o mga kasundaluhan. Thank you, Dato. Salamat.